Mukaba 2.7 million pesos ang gikatakdang igahin sa Noah's Ark Project ka mga training sa Disaster Management Councils ug local government units dinhi sa probinsya sa Sugbo. Kinihuman na aprubahan na sa Provincial Board ang paghatag og otoridad ni Governor Hilario Davide III sa pagpirma sa Memorandum of Agreement kauban ng Smart Communications, Petron, Prudence Foundation ug PruLife. Ang Noah's Ark Project mao'y usa ka programa nga mohatag og mga disaster risk management training, workshops ug mga drills alang sa mga komunidad nga kasagarang maigo sa mga kalamidad. Mipasalig ang Smart Communications nga pinaagi sa ilang corporate network for disaster response, mohatag sila early warning system sa panahon sa kalamidad, pinaagi sa mga mobile applications. Samtang misaad sab ang Prudence Foundation, PruLife ug Petron sa paghatag og pinansyal nga suporta sa mga aktibidad sa Noah's Ark Project ug sa pagrekomendar og laing mga programa nga posibleng mas mopalig-on sa mga komunidad. Ubos sa maong proyekto, gikatakda sab nga tinuon ang mga evacuation sites dinhi sa probinsya.